Usa ka balay sa Bukirang Bahin sa Barangay Pit-os nahunlak gumikan sa gabok nga haligi niini. Naluwas ra ang idarang babae nga nag-inusarang nagpuyo sa maong balay. Ani ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 6 kaganihang buntag, nahitabo ang pagkahunlak niining bahin sa Panimay sa may Block 4 Urbanville, sakop sa Barangay Pit-os. Nalusno ang parte sa balay tungod sa gabok nga haligi nga gikatahong gianay na. Naluwas ang babae nga nag-inusara nga nagpuyo sa maong panimay nga si Celia Abendan, 80 anyos. Matod sa iyang silingan, nakadungog siya og lagubo sa wa pa kini mahitabo. Kanang murag kana kana waga paka-paka. Unya pagkatutod lagubo. Muto paggawa sa mo niya ni dahili naman sa ubos. Ni kuan man, yaka naman. Si nanay naabtan niya. Dito sa sulod ni nangay sig tabang tabang tabang. Si Noy Rene na ang miluwas sa iyang silingan nga na-trap sa sulod. Aron nga dili mas makadisgrasya, pagiguba na lang sa mga tanod o sa taga CCDRRMC kining panimay ni Nanay Cecilia. Mapasalamaton sila ni ining punuan sa Mansanitas nga mao'y nakapugong aron nga dili na mudahili pa paingon sa ubos nga bahin ang iyang panimay. Bisan sa nahitabo, nahabilin gihapon sa balay ang duha ka iro ni Manang Celia nga daw sa nagbantay gihapon sa iyang kabtangan. Matod sa CCDRRMC, dili landslide ang nahitabo. Ang earlier report was landslide. So gikan man kog Tagbao, naog ko atong gitan-aw, it was not a landslide incident, no? It was a case nga ang haligi sa iyang balay naguba. Kay number one, gianay na. Number two, it was made of coco lumber. Temporaryo nga gipahikling sa kapilya si Abendan nga hangtod karon nagpanguyawan gihapon. Kaganiha, may miabot ng taga DSWS sa Cebu City nga mihatag og hinabang kaniya. Nanawagan karon ang mga silingan ni Abendan sa iyang anak ug mga kabanay nga kuhaon siya. Lumad nga taga lungsod sa Tuburan si Ginang Celia nga nabantayan nga dunay inisyal nga timailhan sa Parkinson's disease. Unta makadalikyat mo diri niya, maduaw siya diri sa Urbanville, Tapuco, Pit-os, Cebu City. Ang iya usab nga mga anak nga nagpuyo ron diri sa Cebu, asa sila nagpuyo dapita, ug uban niyang mga kaliwat diha sa Mandaue. Nico Sereno, Balitang Bisdak.